Ang sudan ni Tita Inday. Otan halaw oy. I miss you mga palangga. Ayan. Tita Inday is back. Ayan. May ulam. Simple nga ulam pero lamian siya. Lawoy with sinabakan nga isda. Mga ito ninyo mga palangga. Kalabasa. Sili, ayan. Sili. Sili na mahaba. Hay langga mga unta. Bumalik ang tita mo. Nga buhay. Nibalik na ka? Langga siya, Shanderle. Ambot lang, wako kabalo. Pag sagdahan ako, nag-upload ako ba? Ambot nga naman to siya. Tapos nag-try ko karon. Wa pa ko na uli langga, oy. Wa pa ko nakauli. Napagyapon ko dire. Kano sa ka mo balik? Wa pa ko kabalo ani ako ang kuan oy. Ambot nawala. Pero pasagdahan na siya. Tungod ani kong utan-utan. Dugay pa ni mo balik oy. Sana all. Mega shout out sa akong mga ka-viewers diha. Maniututan ninyo mga kapalangga. Hi, made in Cambodian. Maniudto ta dong. Ambot lang. Nagagamit, giilisan na ako ang pangalan lang ga Shanderle. Nagagamit ko og lahi, pero wala pa ko ato siguro naara ko sa mga 30 ra daw ako ang pan ato. Subscriber. Langga Shanderle naghimo kag utro. Ako rang giilisan ani, ako rang pangalan. Ambot lang. Mega shout out kay Made in Cambodian. Kumusta palangga? Lagi ambot. Sayang do tinuod. Ikaw lang ga Shanderle, naghimo kag utro.
Or maura gihapon. Wala, medyo siya buyabay. Tinulang nga isda. May pagkakay. Mao ba? Ako wala na siguro ko pag-asa anak. Pero bahala na siya. Langga siya dili na ko siya mabalik no asin. Ako kabalo ato dito. Pero pasagdahan na siya. Mika shout out kay Manang Biday Mosco, Jolie Dugaw. Ayan. To all my viewers, kung nakita ninyo ako ngayon, o di ba matagal nyo na akong di nakita. Bye pa rin ako. Dili na tita, sin kay Mateo. Mao ba? Si Mateo nag-change na po siya, di ba? Nagdagang na ba lang siya derde ang views atong kuan ko. Oo, nagbuhat ko pero wala man ako gi-open. Talagsara. May pa ka. Si Manang Biday, gusto na ka si Manang Biday. I miss Manang Biday. Pares migsudan sa akong lula ka po siya. Dugay ka yung bakasyon nimo ba lang ga underly no? Ambot lang mabalik ni maayo dili ra pod. Dugaya imong bakasyon oy. Pero monetize na ba din si kuan? Kasi tawag anak. Silang ga Mateo. Sa pundo ng mata, lami kay na bay. May pa sila, no? Langga siya derli, naglaway man juka nako ba? Lami kay siya bay. Langga siya derli, naglaway ka. Naglaway ka sa kong sudan. Lami kay bay. Sinabaw. Lawoy ba? Napod ka ni Sikwa. Sikwa? Patula man ni sa amo ah. Luwag ni siya bay. Nang akong lula ba? Sa laway na akong lula. Dili mo kaon na ng utang. Ama. Jika 再次 又是那 pasagday ra diet kay talagsa ra man kumulamon ugma mag-diet na ko promise. Mukaon ra ko talagsa ra man kumuka og dagahan. Langga siyempre, kapoy wag balintong-balintong. Nya mangusog yapon kaon. Gamay ra na kung kanon o dili na yung daghan. Dako ra kong kutsara.
Wa na bitaw ko, kanang ako bitaw ang kubaan, pinibitaw kong channel. Galabaw ng bilbil na ako lang gaoy. Ikaw na, niwag to na kadiha. Tangigi ni siya ng isda, no? Tangigi? Silang ga Arnel in night. May pagkakay doon yung bakasyon di anak. Ako, plano ko pero hindi pa karon. Muli ra ko pohon. Okay lang ga amping. Nag-try ko live ani akong YouTube ba kay basin og nay mo lang taw. Ikaw ra dyan, higugman ako si Cambodian. Amping lang ga ko.